Oh, grabe katong oh. Nagabante katong ka katong na. Trending? Oh, na tara. Kaday alay di katara. Ah, ka Elias, ka Elias. Oh, katong. Okay, okay, okay. Hello, what's up, mga border people? Ka Elias, Elias. Dala. Ala. Ala. Sige. Luwag, bunali. Osa, osa, osa. Nagpakawaw. Yo, what's up, mga choy? For today's video, nakasuway na mo paklay nga halang-halang. Ano na? Basin kay hangman. Wa pa mo kasuway. Suway mo. Hey, arong ma. Ayahay. Yakin, gilabay mo kamote, kin. Bate, mga pre. Kaba. Gilabay mo mo. Lapaing na. Oh. Nagkuyog na og kaguli nga kamote. Ha? May kamote na dai. Yawa siguro ka. Usa, usa mo na. Ayaw na sabog-sabog pa ka dito baka. Usa mo na. Gilabay akong kuan. Giyahat. Oo, oo, oo. Aw ka na! Uy, maayo! Di kay ilabay na namong ako na imong agi plaster na naunsa ka? Gilabay. Ay, boss, boss. Nalay ka dali. Lakim na kamote do. Ano ano naman kamuti, pre? Kasi nadyan ang kamote. Gihatag mo na sa bata. Gihatag ko ka tibra. Pre, kasi ko ato pa daw. Ah, dos ko boy. Tago tago ikaw sa mga kamote. Yung kamote yung kusog pa ba? Luya. Ayun na. Di ba musa na kung gianak mo Awad. Ah, oh, gwapa gyud po ko mabisi diri pre. Murag pagkakaon ko na. Lamot ginang bataan ang sa. Oh, dra, ya, patingkot lagi na. Oh, na. Oh. Bukog na lang may gibilin. Kapibuang. Bukog na lang gibilin kin. Magay pre, grabe sa nabanan mo pre, huwag ikam tambok. Tukan gi dali pagdalay tubig pre. Dai na bukalo. Kamatay ka na ka. Oh, grabe katong oh. Nagabante katong ka katong na. Trending? Oh, na tara. Kaday alay di katara. Ah, ka Elias, ka Elias. Oh, katong. Okay, okay, okay. Hello, what's up, mga border people? Ka Elias, Elias. Dala. Ala. Ala. Sige. Luwag, bunali. Osa, osa, osa. Nagpakawaw. Dara na tayo. Usa na yung luto ha? Paklay! O binisaya, pinakbit! Hag, ay pero pala mi og karon mga choy, magkuki sunod ta atong ilolo na atong mantika. La. Ah. Hag, karon mga choy, unsa may ato kayo na ato nilolo na atong lamas. Sunod ay may kosmeko sa nato mga choy ha, may kosmeko sa nato. Hag, karon mga choy, malimtan ka na basta atong vitamins, di lang siling demonyo. Ah, Grabe mga sayo, nagtwinkle-twinkle, puro sili. masyado na ako malakas sa mundo ng mga tao! Gusto ko na pumunta na sa mundo ng mga limaw! Gusto ko na ng vitamins E, B, E! What it is? Hag, Sir Ken, ilolo ng baga. Yaron! Wow! Sunod ay may kosmeko sa nato. Nakala pre! Hag, sunod boy live, ilolo ng tinay. Tara, busto! Tara, tawa. Tanawa, hulab! Hulab! Nananayaw oy. Sunod ay may kosmeko sa nato kadiyot mga toy. Hag, nilunod na ang muting sarap. Carlo, aka Orsal. Sunod ang oyster sauce, Carlo Orsal. Oyster sauce! Yes! Hag, kira mga sayon sa mga yatong gayon. Ito na nga na atong baklay nga halang-halang. Hag, kira mga sayon, ato nang ibubod. Oh, mga tol! Eh, na! Wow! Siro kong sili. Na, mumil sa puro. Nga ako pa sa kapita. No. Pamata ya. Yo. Di gini ni, di tinuod di gini kauno nako. Ha. Demons na ka ng ano? Hilaw na demons. Sili. Ngunit, resulta basta dagom-dagom? Hindi ko sa balakan sa'yo. Abi na ko, hindi siya makagsili. Human naman ta sa katong tuwa ka rin, pag green. Grabe. Di anapod. Grabe. Lah. Ang unbelievable. Mga choy. Nakuha mong ginayo. Dara, nang hikli, nang hikli gina. Ano mo pala kansi? Nah, kansi po na. Grabe skin ginoon. Grabe kung mauksili to hana. Grabe ang buhok eh, namarog. Oh. Namarog nagsugod ang buhok ang mga buhok mga choy. Ay, mami. Tulog dong. Grabe. Ano sa na? Grabe ang mga mga. Oh. Abi lang week. Abi lang week. Grabe oh. Yambo, yambo ko na krimao. Mayra? Na. Ah. No, grabe dito gido. Oh. Tawa. Tinuod na kin? Grabe murag na na yung tingog kito kung dong. Ano na roho na. Na. Doon na, kaya kanya nagutom. Ana mo kamot. Unsa man, unsa man na giuli? Dili uli sa Kasi, Ato ko mo. asa si James si Tiabaw, di madaman. Giuli sa tong bisita. Di miya na, oy, hang. Wala, surrender ko na. Sige magkaon gini sa malaing tao. Para rin sa mga kwan, mga immortal ba? Grabe. Dito, dito. Oh, aura ko daw. Sun ko. Oh, nawagtang mo lagi diri og dito. Sa nga na namin, asa manamin usa ko kay murag na agi kontra kung Ang ano na? Kasi nga, bisa pag di usapon lah, hangling yapon. Ulbas. Oh, shout out! Oh, shout out din mo sa imong whitey! Og shout out ko ni Rosita Simangan. Shout out! Og Sheila Sasso. Shout out! Og Glenn Edangan. Shout out! Og Grensbell TV. Shout out! Romeo Aramis. Shout out! Og Jepel. Shout out! Troy Mercado. Shout out! Og Nervin de la Serna. Shout out! Og Ronge Lawas. Shout out! Og Yam Channel. Shout out! Wow! Mi Katampo. Shout out! Og GR Fuentes. Shout out! Kulot Vlog. Shout out! Kulot. Og Neber Bune. Shout out! Rexon Pidal Coren. Shout out! Og JB Abayo. Shout out! Tayong Pugi. Shout out! Bakit pogi? Alexis Dagayluan. Shout out! Wala. Jawab ka mo shout out niya! Oh. Comment lang mo ko to! Wow!